Majong adlaw ka natong tanan guys. Kumusta mo diha? Og salamat tay ka Diyos nagdadaring upo ang kadagko buzag na. Gikan ni garden ni Inan. Salamat ka Azo dani. Thanks ni Inan. Largahan na bentaon si Zag Manila karong Sabado pohon. Daghan na kadug bunga ijahang garden. So then, thank you. Kadtos naghatag na nagdagko ana man sa gulan og sardinas unsa manggisahon kana. Nami siguro pa sa sunuban guys kanina. Dagko kazo. Timbang siguro ning 2 ka kilo ka pining isa. Dagko man bayag. Wala ni jay baligja kay grabing bratuha ra ag kuha. Nagpila na naman kilo ilang kuha 5 na raman siguro. Basta dabos ang mga gulay, brato kadto ag kumprada anas koan merkado gulayan brato ilahang kuha. So considered ag mga anay mananumay guys. O dagko na daga mga karabantos guys. Hanang pupuon ready hanay sagolon sa atos upo. Mong gulayan ba? Kapupo na yarn mo na. Kugi lagi tag pananom kay arong na atay kuan ba? Utan. So sakto na sa pupuon guys. Kayo palabian pala natag dagko. Nagahi na wala lami utanon. So nga ni ragad sa ka kuan na dagko Ngita pa ko dari. Dugang nga atong utanon. Gulayanon. Yes no. Tiwas mi dari sa mga garden kaya napay gamayng hinluonon. Sa mga kamutihan. Mili-ili ko dari habag man. Kaabot. Di kabot tagatang kuan. Height. Muna ang isagolon sa upo. Magulay kog upo kanihang ibutang karabantos ug sardinas. Pipino ang mga itanam dani. Pipino. Agoy magahi mo kuan man. Mabantekan agatang tanong ug magkuan ingaron giuwan magad ganina. Wa patog pa. Tug pag amang bajing gamatoy. Man etong kuan nagpipinuhan pa. Napatay sidling pipino na. Wa na no. Tutagkas na ito kung bulanghoy. Itong unang natanam to. Sunod mga buwan diha. Magka-harvest na po mi diha. Sa mga bulanghoy dyan. Nasihulbot kaya rin mga ibot ng ugat. Nasayang ng mga katay ba. Katay nga. Kuan. Kamuti. Kaya unod ba ng katay guys. Kibuloy, laagan na gazan ni si Zaoy. Kibu. Laagan ka ha. Saan pagkagikan? Antas tang garden. Kaya rin makaunod in taon. Ito ang tinanam. Diyo na lang pohon. Ito isaksak. Sa tang luto. Kinsa nakarilit diha. Kinsa makarilit diha kana isaksak pitas luto guys. Lami mo gani isaksak sa luto. Unod. Pipinuhan na naman dito guys. Mayroon na naman kaming pipinuhan. Hait na isang pala. Hait na sa kanugasan ni mo ginamit pa. Lagi. Di nakadyo dari ko ang sangbut. Lahir na dito. Basta ngagi. Grabe yung labangan na itong sangbut. Lisinlo na. Kibo! Agay mo na nang gilubgan diha bo. Kibo. Tanda sa ko sa mga kanding. Dang pamayabas ba? Bang na pagbalik. Busy mas yuyo. Busy taon. Nge! Agoon mo na hinog ngi. Kita tang hinog ngi. Kita tang hinog. Uy, di dake-dake guys. Bayabas. Yeah. Hinog. Hinog. Kaubas hilaw-hilaw. Ito. Libreng prutas dari sa probinsya guys. Bazabas.
Ang bunga ang nagmay palaman. Ha? Asa? May dagka? Hindi, likod to. Okay. Miyabas ata, miyabas. Yeah. Ah. Kapwa gazug dake guys ya. Uy, dajay dake. Na kalami sa probinsya kay libre tag pakaon. Libre tag bayabas ba? Di. Suong kay basig na pa dari. Uy. Uy, di aja nakita gazug kong dake. Uy, thank you Lord. Ya. Big siya. Dari uban. Wala na. Ayo na guys, mara dito. Mara ri. Di pa ito skimi kay isa ring dake. Kim ring dake isa. Kay jaha kay hiya. Salami, nganta. Segan to ah. Lubi. Todos na ni. Bayabas ni mamuwak og lubi. Minatamis saging mi karon guys te ah. Mga kuanan minatamisin kana. Oh, pwede pa na kadto. Lutong na. Lami pa ni sa ademagen. Sa kay waman mi nakapagaling og kuan begas. Maraning minatamisin kay na pa man may kinugay. Okay, hamapuslan na tang hinog saging guys. Ato ning minatamisin. Pagpaturon kay lami inikaon. Yes no. Sama na sila nga sunuban. Turun na? Turun na? Di, sunuban ba? Mama, taktan turun. Turon? Ang raman turon nun. Ang ra turon nun. Wala min himong turon. Wala man tayo lumpia wrapper. Buko, wala ka. Nang mabait na ng bata. Ang mabait na bata. Si Kimi. Ang mabait na bata. Di magbad ha. Kaya wala may lami ng bad ng bata. So si Jesus na nakin no. Okay. So na guys. Tanong batang nagtuno. Manitunuan guys. May minatamis nga saging. Kasi nagsabaw. Yanahan makunay nga sabaw. So, dugangan na sila tinugay guys, kaya umulatik ba? Alam naman sila umulatik. Ano guys, sikreto guys, kano umulatik, kagato ang mula na sila upuan, banana Q. Yes no. Come on. Okay, so itak ang dajon, kagato ang minatamis nga saging. Dana guys. Okay. So, tanatanawon na siya guys. Pabukawon sana natagmadyo. Harang maluto. Alright. Then na guys. Luto na. Gamo ang minatamis. Oh. Lami ba? Oh. Luto na. Nanami snack guys. May snack pa. Ito sa ning haunon. Na guys. Luto na siya. Hoy, kalami. Kalami, kaadyo. Guys, transfer na natin gatang banana Q. Bitaw, minatamis nga saging. Yan guys, luto nag-among minatamis nga saging. Wow, arlami Ano sa tayo? mga antaninjo. Latik. Awan may kugin sa himo. Latik siya. Saging nga, butangan og latik mo guys.
Snack kayo namin na. Kaya na pa. Kuha sa kutsara sa ikaw. Yes, mga antari nami, kuan. Minatamis nga saging. Anta. Wait, ang tilawan guys. Umadyo ba? Kimi. Ang mabait. Mga anta guys. Oh. Kalamis ang mga snack. Oy. Kimi, dali lang Kimi. Pa. Asa pabugnawan guys. Karajot. Dali. Tilawan. Muta oy. Mayon. Oh my God. Mamang hindi pabugnawon. Lami guys. Snack ta everyone. Uy, kalami. Uy. Lami ba? Snack guys. Snack. Snack na. Agay. Ngitman. Marurot na tanghangin dahil sa gintong. Agahon ka ng hangin kay delikado. Mga anta. Snack ta guys. Yummy Kimi? Yummy oy. Ang sama, ang mambata. Yummy. Yummy be? Wow, ganahas Kimi guys. Lami no. Sarap. Yummy. Yummy, init naman. Kalami, isa mong ginataan. Among minatamis nga saging. Ano mo dagan saging guys? Minatamisan ninjo. O di ba, jo nga dinamugan. Damagan di ay. Butulong po. Merry Christmas everyone. Christmas na Mana mag Christmas be, mana pag New Year, year 2025 na ron. Kaan na. Kung anak po ka ng Halloween na po sunog. Valentine's Day, araw ng mga heart. Halloween na po sunog ma. Yes, mga hamig tambis. So, naghanak ka bunga, uy, na. Uy, tambas Israel. Ginode man day aran nakakazong basel. Tagwang ni. Guys, nakakazong basel. Kalami sa tambes darare. Diyan na ni ha. Lami akazong tambes guys. Guys. Hello guys! Mga anilagwan. Manguha ko no sila tambes pero mga tawanan og baso. Ayun, lisod ka! Guys, tambes dia. Ayun, lisod ka! Amay ko na pinka! Aliya! Amay ko na Napita ni! Kumbis akong duhaon! Harvest. Para di maluhag. Mo na imo ko yan. Nana may baso dako! Parang dako day. Dako ra tagbaon kay aron may sayang agagmay. May tapusan na ni Yaya harap siya ya. Sima boy, sima boy. Sima. Ay si Maboy. Sigma, sigma Yes, ako. Sigma boy. Ay, ulit ka lagi. Wow, kunsa nila po. Hindi papel. Gagahat. Daghan na si babaw kasukan na ay. Bi mga hagbong ba sa mo bi? Kamaw na na sila. Ay. Ay, daghan na. Puwa ka ajo no. Aron sumpuwa ha lam. Ma, tanawa mi ma. Laghawin be. Ako pa dapel pagka madam. Madamay na laban. Guys na. Grabe, jeng daghan ka jun sa lamias sa kay rampuha ka ajo. Kaikat na. Naul lamia ka ajo. Then nagamang kuha guys, tambis ya. Pung. Uy, kalami. Kalami akadzo. Mga antag tambes, kinsa tong ganahan day mo kag tambes be. Ngaon ta ngaon. Tapos laan og. Yara mga hingaan og tambes Uy, Kat pa more. Dapar naghara ka guys Ang kapuwa ka adzo. Dere mes bye guys dia, mong tambis. Dagka ka buyag. Nganta.
Nuga. Nugado. May ano? Ada ka naghinog na to pa. Lami si Jack kay di si Jack on ba apa? Naiud na laman. Naman. Na, basin. Nga to punuan na baso. Mare. Nga magkukulit. Tekla ba sa morsana? Ang kuah. Diba? So sa kabuok. Napay isa. Ngani yun. Napay isa. Amang. Anta. May ako eh. Alam ba? Tapos le asin. Wala na ka ba nag-asimbi? Nga meron. Madan. Ano na pagpuslo ma? Kasi kan tag asin. Naglag asin. Namin. Lami kimi? Yummy. Mo day tao. Day. Ha? Mo sa sapo ko. Bilhin na, enggak na. Ini ya. Nah, papa. Manahan ka pa. Lami no. Kapit ko gahapon kahilam ko good. Na. Tiyaw. Isang puhan, isang puhan. Mayroon. Yummy.